Nini nagsingabot nga kapistahan sa Badang Bata Senior Santo Niño mo tumausab dayon ang mga sugilanon mahitungod sa Senior Santo Niño. Sama na lang nining tindira sa mga imahen sa Badang Bata diin usa sa ilahang mga baligya mao ang gitawag nilang Santo Niño nga laagan. Atong sayran ang istorya nini pinaagi sa akong Regional TV Presents. Ako si Julita sa Kristan. 7 years na po ako nga nagtinda dire. Hantod karon ng 65 na akong edad. Kani siya, mo ni siya ang Santo Niño welcome nga palaboy. Nya kay bawo ka aning senyora ang laagan man gyud ning siya kay tanan sa gaasa ni siya laglaag. Ako nakasinati gyud ko ako yung na obserbahan sa akong pangidaron karon nga walang ko kabantay pero sa uban nakabantay ko kanang duna bitay mura bitag dunay mag kanang kami nga mo kuan kanang mag low pressure. May bawo ko nga akong Senior Santo Niño may buong ko nganong nagkahugaway iyang kamot nga giputos man siya plastic. Muna akong kasab-an nga laagan ka man dayo sa asa ka ibutang laagan ka gyud. Hugawan ka pa kayo muna nga ako ni siyang kapuhan ilisan ako plastic. Sa asa pa ni siya ibutang hugawan gyud. Muna akong pilpilo ng iyang kamot og tiil niya. Ako pong ino niyang naong ikaw ba? Saon jud ka. Hugawan ka jud kaayo. Mao na to nga ako siyang trapuhan. Ningaw kaayo yung uy hala. Uy ninyo mo tay kadlin unya narabay maningil na tong linting ibayan. Aligri kayo kay ni inigingon ako no naalan dayon mo dool nga mo palit og senior nako. Ya sakto ra po di bayad sa linding iko iso Ginoo ko. Sakto ra man pud ang gihatag pero okay lang basta nakabayad. Praise the Lord gihatag sa Ginoo. Mawa ba yang akong mga balatyan? Santo Niño og Birhen sa Regla magkuyog man gyud na sila kay mama man na og anak. Nandi gyud na mabiya namo ang Birhen sa Regla og ang Senior Santo Niño. Pagpangayo nga way sagol nga murag duna bitay paron ingnon lang ihatag yun. Na magahigayon sir nga puhunan sir mo kalit lag duol diri nga kamang lindi.